Hala, siya na dyan na naman. Sana Lagi, siya na lagi. Hello? Oh, hello. Asa na day karon? Nanapa ko sa balay. Uy, nagpagwapa pa ko. Kay, ingon biya ka nga. Tagpuon di karon. Oy, salamat kayo. Hinam-hinam nigi ko nga makita tagay. Pati na ko na kong anxiety ra nga mutanaw sa imong kaanyan. Lah, kukuha ba ni mo sa Facebook, no? Kasi magisin na ko ba sa Messenger. Ang natural, gwapo mo ko sa personal. Unya, inigabot nimo sa pair dito sa barko. Wa kay laing nga makitaan nga nag-jacket og itom nya inighubo na ko sa jacket og itom. Sleeveless na ko, puwa. Mauna na ako na. Hello, excited ako makita ni mo ay. Ay, salamat. Sige ha, mauna to niya. Pakamping sa imong biyahe ay kapandon. O sige. Sana, Kita-kita lang ta ha. Oh, sige. Nya lang, pag amping-amping lang ha. Kay, na, basin ikaw ni hinungdan nga malunod ang barko, niksakay ni mo. Oh, sige lab, salamat kay sa imong pagdaig na ko lab. Na ikaw sa lab ha, pag-amping yun. Uy, taon lang, uy, para ni mo lang. Unya, nag-impake na ka. O love, nadala na ko love, may nainig, abot ako dito, masay pag-abot ni mo. Yes, salamat lab. Sige love. Excited, medyo po makita siyang dagway, kay namat, sana no? Asa na po ako? Ay, sa ito na lang ako sa barko. Asa na po ako? Excited na ako kayo magpagkita ato niya. Kasi niya ng poses. Ingon mo siya, dapat sa bracket. Yung bracket, nakuha pa dyan ako ng sleeveless. Uy, excited na ako kayo magpagkita ato niya. Ay, sino? Kana sa likod itong dali. Parang, ako po na siya bracket ito. Kuya, kuha pa dyan ang sleeveless. Yung ramo ko na dyan din. Di anay lang ko magpahabot-abot sa kong lalam. Litra sa magpaabot ko. Maglantaw-lantaw mag-disdaplate. Yawan talaga. Makuha ko siya ba? Pero itong magpaha akong lalam yun. Anxiety. Nagay ko anxiety. Hindi agad. Hi, love. Love! Ikaw yun? Ikaw po. Oh my God. Ito ako eh. Ikaw lagi dito lang. Ito ako eh. Ayaw pag nakaw lang. Ikaw lagi po. Dito. Tantang ko pahagin mo lang. Ano ba yung maganda ng Facebook? Ha? Ako naman ito ang profile lang sa Facebook. Ano ba nagkagamoy? Inuho ko. Mao lagi ko lang. Ako lagi. Ay, kabala ka lang. Papasan ko lang. Dili mo may pagulayan na lang po. Bulayan ka lang. Kita ka rin mo. Bulayan ka lang. Bulayan ka. Ayaw, bulayan ka lang. Bulayan. Ay, ikaw rin mo pinanasin niya.